Mga higala, kumusta? Ngayong gabi kanyang tanan, kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasiugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto o kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kay tasan sa mga langit. Sa gihapon Ginoo kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Among gipasalamatan kining kahigayunan nga nagapabilin paghihapon nga gawas nun ang mga binhi sa kaluwasan nga ikasabod dinhi sa kahanginan. Magapanalangin ka ni ini nga programa o Dios ug kini nga estasyon nga unta mahimo kining kasangkapan o instrumento sa pagpaabot sa kahayag sa kamatuoran ngadto sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Magapanalangin ka sa tanang mga tao nga nagapaminaw karon, patubua, palambua ug palig-una ang ilang pagtuog pagpangalaga diha kanimo ug ang uban nga nagapangita pa sa kahayag sa kamatuoran lamdagi ang ilang mga salabutan nga ilang mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Ikalipay na mo o Dios ug amo nga pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa among mga pagampo. Ginapangayo na mo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausap pa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Home. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw ni ini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pa ta mo irog ngadto sa unahan ato na pud ni nga ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone. Okay. Ato ning kuano ni sir, maayong gabi. Ako nga i-great di ay ang akong ugangan nga si Papa Leonides nga kanunay nagsunod sa inyuhang programa, sir. Ingon niya, anindot ni nga programa kay para ni sa tanan kay dili man relihiyon ang ilang ginawali pulong sa Dios. Og salamat sa pagbasa, sir. Si Matmat de ay ni. Okay, daghang kaing salamat Mat sa inyong pagsunod sa atong programa. Nga patay basahon, ayong gabiin ninyo Pare John o Pare Libby. Akong pahasubo ila kadung ditoy og Day Rachel Mulihon og kang Day Rohilia Barrientos Otiro. Condolence kaninyong tanan og sa mga anak sa kamatayon ni Brad Ray Otiro. O namatay na daing taon si Brad Ray Otiro. Ako magitong amigo pod. Uganga ni Dong Ditoy nga tua sa kagkagan puro kamotes lubong ugmang adlaw. Okay, gabi pa ni medyo kaganinang adlawan siguro ni no pa ko man ni mensahe manigika ni parin ni Mihilig no. Sorry kay pre kay wa na ni mabasa kagabi pre. Karon na basa. Okay. Napatay basahon sir, among pangutana man ni. So naamatay pangutana nga napahibalo na nga tubagon. Ato lang sa ni standby ha kay wa may pangutana pod ring mamesged nato ato ginang tubagon kay mintras ang pangutana dili pa matubag di gini ika-delete ang inyo nga number dire. Pabili ni inigday yung tubag na pahibawon mo tiksan mo tubagon inyong pangutana unya this is the right time nga ma-delete na namo kay mapuno man sad ning among cellphone ug di mi mag-delete wala na mi kahimuan pa kay di mi ka-receive og mga
newly messages kung di na mo i-delete. Pero as of now, nga wa pa makuan, wa pa matubag ato gid na nga ipabilin una. Okay, last text nga akong basahon. Okay, Kuya John, ang inyong paghago dinha sa kahanginan ba wala gyud mahimong kawang kay ang mga maminaw sila man lang gyud ang magdesisyon nga magpabautismo, magpa-Bible study, talagsaon ra ning nga programa kay ang uban nga program wala man gyud mingaw man sakto gyud nga kini gipanalanginan sa atong God. Salamat sa pagbasa. Okay, salamat po sa inyo ha. Well, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message sa iyang cellphone. Mas maayo siguro, Brother Libby, nga imo usang malili diha ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diining lugar o diining dapita nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, daghang salamat, Brother John. Maayong gabi na usab sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Atong tanan nga mga pinalangga nga mga viewers, mga followers. So, aniya na sabmi karong gabihuna, nag-welcome kaninyo sa pagpakiguban ni ini nga tulumanon. Jesus is our hope. Aniya malipay may gala nga dunay mga mensahe nga among ma-receive diri nga gikan ninyo. Na may mga importanteng mga messages, mga pangutana or mga greetings nga to sa inyong friend. So ato nang pabuton din ato nang basahon aron mapadangat na ngadto nila. Panahon na higala nga mo message mo na sa among mga number ni Brother John nga mo ipahibaw nga ninyo or dinhi sa atong comment section sa Facebook, no? Okay. Di ta magdugay ato ning sugdan sa pagbasa mga higala ang mga mensahe nga atong nakita dinhi sa screen. Okay, nakita nato dinhi si Brother Ronilo Itang. Maayong gabi na sa mga kaigsunan nga tigpaminaw o sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is Our Hope o maingon usab kaninyo Brother John o Kuya Libby. God bless sa tanan. So God bless Brother Ronilo. O niya po dato nakita si Plinius Gisabel. Mayong gabi Sir Libby o John. Si Nanay Jolita Tagalog sa Himinsulan, Bakhaw. Okay, may gabi, no? May gabi ninyo din ha, Nanay Jolita sa Himinsulan, no? Diya sa Bakhaw, sa San Francisco man eh. May gabi inay niya, kanusa pa man ka mubalik dire aron nga magkakit-anay na punta panahon sa pagsimba. Gipangmingaw na iyang mga kauban diri sa Kamansilis. Makamis gyud si nanay kay aktibo magunis pagsimba. Mura bag gawas nga taas nang iyang pangidaron sa akong pagsabot, mura na balag iyang ialay ang iyahang kinabuhi sa diha sa pag-alagad sa Ginoo. Mo nang active gyud ni siya sa panahon sa pagsimba. Buotan kay siya nga Adventist. Okay niya po si Brother Rufino Moreno. Niya salamat sa paglab o pag-pray sa ato nga program. Ato pong nakita si Sister Emelda Galiaris. Mayong gabi Brad John o Brad Libby watching from Lapu-Lapu City. God bless kanatong tanan. Salamat madam sa inyong pagkuan diha, view sa atong program. Kumusta ko sa akong kumpare diha. Okay, salamat po sa paglab o pag-pray Sister Imelda. Niya po si Plinius Gisabel. Salamat sa pagbasa. So thank you for Sister Gisabel. Niya po si Jimary Kalapuan. Salamat po Sister Jimary sa paglab kanus sa program o sa pag-pray kanunay. Ato sa nakita si Sister Ginaline Lumuntad, salamat yapon sa pag-pray o paglab. O niya po Joan Mingo Golimas. Salamat Brother Joan sa pag-pray kanunay sa programa. O niya po Gina Jason Kaburnay, salamat po sa paglab, no? May nag-send po siya po ng-heart. O niya po si Jeremiah Humula. Salamat sa Ginoo nga kanunay nagapanalangin kanatong tanan.
labi na sa mga diehard listeners. Brother Nestor Ciares Humula, Ciares Humula family, uban sa tanan nga mga silingan diri sa NHA. Okay, maayong gabi is tanang taga NHA, kutob sa naminaw karon sa programa. Welcome kamo sa Jesus is Our Hope. Niasad si Joe Franz Sanchez. Ang iyang mensahe, good evening ninyo diha Kuya John o Kuya Libby. God bless po. Salamat sa pag-send po og mga heart, no? Sa pag-love sa ato nga program. Niya pos day Ilen Tununing Abrisi, watching from Cabilao, Carles, Iloilo. Mayong gabi ino sa tanang taga Cabilao, Carles, labi na diya sa nila ni day Ellen Tununing Abrisi. Niya po si Sister Erlinda Neri Istaura. Good evening to all sa gihapon diha kaninyo sa station, sir. Ilabi na usab sa mga naminaw og mitanaw nini nga programa nga maog yun ang tinuod nga mensahe. Salamat kay Sister Erlinda. Niya po si Brother Jacob Sumalinog. Mayang gabi sa tanan. Nakaabot jud ko. Salamat sa pag-pray. Salamat po Brother Jacob. Mami si Brother Leo Sumalinog. Ato sa ning inanak no diya sa Libho. Mayang gabi niyo dong Leo. Uban sa imong family. Imong mga kabataan. Niya po si Sheila Rihoso. Ang iyang mensahe, good evening po Bro John kag Bradley, watching from Tikao, Masbate. Nandito po ang aking lolo at lola. Nakikinig po sa inyo. Salamat po. Si Kuani Noydoro og si Nang Ophelia, Oo. no? So salamat sa pagbiyo sa atong programa. Naway pagpalain kayo ng Diyos, habang kayo nakikinig sa ating programa. Maraming salamat sa inyo dyan. Paki-ano na lang, regards kay Pastor Efren Tamayo. Niyasad si Brother Roland Nere Ginon. Mayong gabi, Brad John o Brad Lib. Welcome sa inyong tulumanon. Jesus is our hope. Mostly in Metro Manila, og diha sa Visayas ug Mindanao, og sa tanang mga kaigsunan. Mangumusta lang ko sa akong igagaw diha sa Leyte. Erlinda Neri Istaura. God bless kaninyo. Okay. Niasad si Joe Bayo Inganyo. Salamat sa pag-send og love sa ato nga program. Send og heart. Niapod si Brother Roel Tumakas. Good evening Kuya John kag Kuya Libby. God bless, watching from Short FM 101.5 Dumangas. Okay, good evening Brother Tumakas. Salamat sa kanunay niyo nga pag-tanaw bisan dili mo kahuman tungod kay magsugod mo sa program diha. Pasalamatan namo ang inyong paglantaw dinhi. Thank you kaayo. Niya pod si Elbiseto Peritos. Ang iyang mensahe, maayong gabi ninyo diha, Brad John, Brad Lib, og ngadto sa mga nagtanaw og naminaw, hinaot nga dili gyud ninyo ni pakyason sa pagpamati kay naapay panahon kay wala na takupi ang kaluwasan kay wala pa takupi ang kaluwasan. Okay na po si Dong Bob Ritoya. Mayong gabi ninyo Dong Lib og Dong John og mga viewers og listeners. Shout out ko ni Brother Winnie Winifredo Sarsaliho og ni Noy Duro Hilig sa Tikao. Okay, special greetings ni kang Dong Bob Ritoya ngadto kang Brother Winnie Fredo Sarsaliho
o ngadto ni Noy Doro hilig sa Tikaw Island. Niya pod si Roel Tumakas, dugay-dugay mag-start na kami. Regards kay Maninoy Elvis Peritos. Oh, Naminaw gyud ron si Brother Elvis. minaw kay gibasa man to ni Ah, Brother Libby ang iyang message ni Brother Elvis sunod ang imo. So na timing gyud nga dili kayo busy ning taon na basta na lang gini lugar minaw man eh. Di kayo busy kay nakapaminaw ron nya nasunod po dayon pagbasa ang imuha nga message. Minaros Brother Elvis uban siyang pamilya. No niya dinhi sa atong program ato di ay nga pasalamatan the newly American baptized si Sir Matthew Anderson. Sir, thank you so much for being nice. And then, salamat po. Good evening. Ni Sir Jerome Patagnan, uban siyang pamilya. O ni Brother Pete Lau, diha sa Danau. Dugay-dugay na gitang wa na ninyo magkita. God bless ninyong tanan diha. okay, ato ning lagtaon higala ang pikas nga screen. Arita sa mga nag-heart ni si Marifel Vargas, Dungbab Ritoya, Helen Romagos Ilarcusa, Sheila Rijoso, Deisami Olita Dison, ni Apos Kianafit Etang, Jimboy Idar, Jo Bayo Inganyo, Lowell Nodalo Estrera, Jofran Sansis, Jolina Istorco Rizal, Ronaldo V. Bragat, Joan Mingo Gulyemas, Narcipe Pelayo Edoliverio, Imelda Osabel Boratso, Zico Sumalinog, niya po si Nuna Hani Monterdi Punay, Elvis Feritos, si Gine Rama Fermin. No, sa victory ni minapasok. So ato ding i-congratulate po. Congratulations sa kasal nila ni dong Joan Golimas. Kaganina sorry gyud kaayo dong, no? Dili maayo gyud ang estado sa panglawas ning mama, dili gyud ko makabiya og dugay ngani kini pag-ari nako sa radyo. Ang Ginoo na lagi masayod. Mo na ginhawa ginako nga paspas gidayon ko mas tong program balik tungod sa sitwasyon. Apan salamat sa kalampusan sa inyo nga pagpuyo. Nakasalag gyud mo kaganina. Thank you so much, no? Thank you so much. Okay, aritas mga nag-like higala ni si Brother Ronilo Itang, Rufino Moreno, Erlinda Neri Istaura, Ginalyn Lumuntad, Roel Tumakas, Basilio Tero, Notarion Jr., Tris Jamin Jaime, PMS NGS, Dayan Lintaw Galuno, Daylin Tununing Abrise, Johnny Mainit, Florinda Manso. Okay, mo na yung mga nakita na to screen. Atong mga kaigsunan o kahigalaan nga nagtanaw karon niya po si Ma'am Narcipe Pilayo Edolivario. Okay, ato ning nalikyatan sa ampikas. Okay, wala pa nakita itong bago nga misay pero karong taon-taon higala ang inyong misay musul ni atong pangbasahon. Akong ibalik ang panahon ngadto kang Brother John. Okay, daghang salamat Brother Lebe. At taning pangutana ni ato na dugay-dugay naman sa gyud ni pod pantana panahon na gyud, no? Okay. Matud pa niya ganina abi man ako sir og inyo nag-reject ng pangutanaha kay kinini ang kuan man dugay-dugay naman to. Yes, pero tubagon gyud ni. Ako ning kuan ha, ako ning basahon. Katawa man lang punta ninyo, sir. Di mo muangkon. Nga nang dani mo. Ngano lagi, naamay daghang na bautismuhan anang inyong programa. Di ba di ay na pangdani? Unya, mulikay gyud mo. Mulikay gyud mo. Pangdani ng inyo. Salamat. Okay, daghang salamat, Brother Dindo, no? Kanini ang sorry lang gyud nalipat manggid ko na mention nako ang imongan pero wa ang apelyido kay nagkabuwag maguni pag type nimo sagdi lang basta nga Brother Dindo tugote lang na mention ako imongan wa masad imong apelyido. Salamat kaayo, no? Mahitungod anang ingon nimo nga mura kag makatawa but pasabot na himuot ka
nga moingon mi nga wa mi mangdani unya ngano man dinhi sa among programa duna may daghang nabautismuhan di ba nang dani mo ang tinuod pagkasulti Brother Dindo akong balikon ha nga kini nga programa nag-base gyud ni ang mga pagpasabot gikan sa Biblia ug ato gud ning klarohon ang tao gud kung imong basahon gyud gisugos Ginoo nga mosulti ang isulti tinuod lahi man ang pagsultis dili tinuod ang Zacarias kapitulo 8 bersikulo 16 matud pan di na nag-ingon nga sumulti ang tagsa-tagsa kanyo sa matuod sa iyang isig katao maunay ni karon sa among mga hunahuna ug kasing-kasing dinhi niini nga programa ang pagsulti lang gyud sa tinuod ug maunay hinungdan nga among isulti ang pulong sa Dios tungod kay ang pulong sa Dios tinuod man na kamatuoran man na Juan 17:17 nagingon balaan na sila pinaagi sa kamatuoran ang imong pulong mao ang kamatuoran busa wa mi manuhaduha sa pagsulti sa pulong sa Dios kay ang pulong sa Dios kamatuoran na kay ipasulti man na sa Ginoo kung imong basahon ang Mateo 24:14 nagingon og kining maayong balita mahitungod sa gingharian igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan sa pagpamatuod sa tanang kanasuran ug unya moabot na ang katapusan. Dunag gyud ay moabot nga katapusan ining kalibutan na pero bago kana mahitabo iwali una ang maayong balita. So unsa maning maayong balita? Mauni ang madungog ug mabati sa tao. So kung kanang mga nangakabig diha nagpabautismo unya ang nahimong hinungdan ang atong programa tungod na sa ilang nadungog, tungod na sa ilang nabati kay kung wa iwali ang pulong sa Dios di nila madungog ug dili nila mabati. Pero kay ginawali ang pulong sa Dios unya ang pulong sa Dios kamatuoran nakasabot sila hinungdan nga nagpa-Bible study, nagpabautismo. Unya usapan ni ana kung imong tan-awon sa Hebrehanon 4:12 ang pulong sa Dios buhi nagalihok nga gamhanan. Mauna nga ang tao matandog gyud kay gawas nga buhi gamhanan ang pulong sa Dios. Nga hait pa sa espada nga duhay sulab nga modulot ngadto sa gitagbuan sa kayukan ug katuyuan o gunahuna sa kasing-kasing sa tao. Mauna nga kung ang tao nanginahanglan og kaluwasan maminaw sa pulong sa Dios makasabot gyud siya kay ang pulong sa Dios gamhanan gud unya hait pa sa espada nga duhay sulab kini siya simbolikal man nga ang pulong sa Ginoo gipanginsama sa espada nga duhay sulab kung sa ato pa na double blade nga ang usa ka sulab nagpasabot man gud ni pulong sa Ginoo lagi ang akon imong tumanon nagpasabot nga maluwas ka ang usa ka sulab nagpasabot nga ung imong supakon ang pulong sa Dios malaglag ka so ang pilian sa tao duha ra ang pagkalaglag ug ang pagkaluwas karon asa ka man mo pili iniining duha ka sulab diha ba sa pagtuman o diha ba sa pagsupak kung mutuman ka sa pulong sa Dios maluwas ug musupak ka imong ikalaglag mao ni ang gipasabot dinis Biblia karon mao hinungdan nga ang tao madutlan gyud kay hait pa man sa espada nga duhay sulab o unya kung imong tan-awon sumala sa Roma kapitulo 1 bersikulo 16 si San Pablo nagsulti kay wala ko igakaulaw ang pagwali sa maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo una sa tanan sa mga Hudiyo o sa mga Grisyanon usab. Unsa ning maing balita? Mao ang gahom sa Dios. Busa sa gahom sa Ginoo, ang tao makasabot sila. Ang tao makabig sila. Kung imong basahon ang Jeremias, kapitulo 31, versikulo 3, malinaw, maathag nga ang tao gidani sa Dios o pamati iragyod kini Brother Dindo kung unsa ni gisulti dinhi sumala sa Jeremias 31:3 okay akong basahon na unsay gipasabot dinhi no dili man ingon ang amo paglikay
nalipay gani mi nga naagyoy nahimong bunga o resulta sa pulong sa Dios. Kung atong basahon dinhi sa 31:3 sa Jeremias, ingon niini ang gisulti dinhi matud pa dinhi sa Jeremias 31:3, matud pa niining bersikuluhan nag-ingon, si Jehova sa kanhi pa nagpakita kanako nga nagaingon, oo gihigugma ko ikaw sa usa ka gugma nga walay katapusan, busa uban sa mahigugmaong kalulot gidani ko ikaw. This is the reason behind nga dili gyud mi mo amin anang inyong hunahuna nga nadani ang mga tao tungod namo. Tungod kay ang Dios nagpasalig siya nga siya mo'y magdani busa uban sa mahigugmaong kalulot gidani ko ikaw. Ang amo diri ang pagsultira sa pulong sa kamatuoran. Ngani gisgutan sa Ecclesiastes 11:1, isalibay ang imong tinapay sa katubigan ug hikaplagan ra sa daghang mga adlaw. Base sa among naeksperiensyahan, adunay mga taong dugay rang nakadungog, dugay rang nakabati sa pulong sa Dios ug unya wa pa sila'y desisyon, pero nang labay ang mga bulan, nang labay ang tuig, imo na matingana lang ka, mangangha na lang ka nga iganha nimo anang lugar muduol nimo nga nahinumduman pa ba ko nimo, nganuman bautismado naman di ay mo nahikaplagan nimo daghang mga adlaw ang tuyo ang pagpugas lang sa mga binhi sa kaluwasan diha sa kasing-kasing ug hunahuna sa tao. Kay ang gisulti dinha nga iwali raman. Unya kung imong basahon ang Ezekiel, kung dunay tao nga mamatay siya ug unya namatay siya siyang pagkadautan wa nimo masulti igwa nimo mapasidan ang dugo ni anang tawhana paninglon man diha nimo. So ang katungdanan sa tao ang pagsulti, pagpahibalo unya ang Dios na maoy magdani. Pero dili lagi na maiwasan nga naay makabig, naay madani tungod kay ang pulong sa Dios gamhanan, ang pulong sa Dios hait, mao na hinungdan nga ang madutlan gani makabig yun na. Pero dili ang nagwali maoy kini ang nagdani, ang giwali. Kinsa man ning giwali? Si Kristo. Ang giwali ang pulong sa Dios, diha na dani ang tao, dili sa nagwali. Kay kung mahitabo man nga ang nagwali, diha ng tawhanaan na dani sa nagwali, pag muhawa na ang nagwali, di na niya makita, wa na diha, di na po na siya ganahan magsigig balik sa simbahan. Nga naman, nadani raman siya sa nagwali. Pero kung nadani siya sa giwali, ang pulong sa Dios, ang Kristo, ang kamatuoran, mag-ulan ni mag-init, magkinaunsa nga magkinaunsa, magpabilin siya nga mga lagad dinha sa Ginoo. Ngani kining mga kabig umadani sa pagsulti pagwalis pulong sa Dios, dili ni nato ikatingala kay makita man sad ni sa unang mga panahon sa dinha ang mga apostoles na nagpangwali sila. Pamatii ragod kuno ni dinhi sa gisgutan dinhi sa dinhi sa Buhat kapitulo 14 nag-ingon dinhi atong basahon ni kanini ang ag-unsay gisulti dinhi nga ang gihisgutan dinhi sa kanana ang Buhat kapitulo 14 bersikulo 21 ug 22 akong basahon ug sa nakamantala na sila sa maayong balita. Unsay imantala? Maayong balita, dili makadaot balita, dili pangdaot balita. Ang iwali ang gospel, dili ang gossip. Klaro man tingali. So ang gisgutan ninyo, ug sa nakamantala na sila sa maayong balita. So imantala gyud ang maayong balita didto sa maong syudad ug nakadanig daghang mga kinabig. Tanawa sa diha nga ang mga apostoles na nagwali sila sa pulong sa Dios didto sa nagkalain-laing lugar o dapit, nakadani og daghan mga kinabig. Diin nadani sa nagwali ba? Dili ang ginawali nga maayong balita. Unya nakadanig daghang mga kinabig. Sila namalik ngadto sa Listra ug sa Iconio ug sa Antioquia. Kanang pulong namalik diha ng daan. Kay kinigong mga magwawali, dili man na mag-standby og usa ka lugar o dapit.
magbalhin-balhin na. Unya dinhi matud pa sa atong ginabasa nga kanana ang og nakamantala sila sa mga balita didto sa mong syudad og nakadanig daghang mga kinabig, meaning nga lauman gini mo. Kapag ang pulong sa Dios imong ginawali kay gamhanan man na agyoy makabig. Kay usa may kapuslanan anang pagkagamhanan sa pulong sa Dios nya way makabig. Nagingon din sila na malik ngadto sa Listra ug sa Iconio ug sa Antioquia. Kining lugar ang Listra, Iconio ug Antioquia ila na ning nawalihan, ilang nasultian. Unya sila miadto sa laing lugar. Unya samtang sila didto nakadani po sila daghang makinabig, kining lugar, kining dapita ila ning gibalikan. Kay ilang gidasig ang mga magtotoo. Tanawa ra gud sa 22. Nagingon, nga na nagpalig-on sa mga kalag, sa mga tinun-an. Tanawa ha? Kinahanglan gid ay nga palig-onon ha? Ang mga kalag sa mga tinun-an og na nagmaymay kanila. Palig-onon sila, maymayan sila, pero naasay uban nga masuko hinuog sultian, lahi po na nga senaryo. Pero na nagpalig-on sa mga kalag sa mga tinun-an ug nagmaymay kanila sa pagpadayon sa pagtuo ug manag-ingon nga kinahanglan mosulod kita sa gingharian sa Dios pinaagi sa daghang mga kasakit. Gimaymayan sila nga magpadayon sila silang pagtuo kay daghang mamiya pod. Og unya gimaymayan sila nga magmalig-o sila, magdasig silang pagtuo kay mosulod ta sa gingharian sa langit pinaagi sa daghang mga kasakit. Tungod ni ana, Brother Dindo, ang pagpangwali iya ra gyud na sa Ginoo. Pero gisabot nimo nga kami nagdani aw imo ra pud na, pero amo nang gipahayag ang among side. Mabitaw nga sa dinha nga ang tawo masultian, mawalihan na sa maayong balita kung imong tan-awon ang kanini ang Santiago 1:21 ug 22 mo ning gisulti busa luguri ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan. Dili man ni buling ipasabot dinhi nga kanang atong bubuag tubig atong luguran. Ang atong pagsupak sa pulong sa Dios, atong pagsupak sa kasuguan sa Dios, maunay nakapahimong hugaw ug bulingon nato sumala sa gisgutan sa Herbiano Gis. Busa ninyo nga kan mato pa ang gisulti nga nagisulti dinhing busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan ug dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Busa kining pulong sa Dios nga gidawat nila mauni ang makaluwas, mauning nakadani, mauning nakadasig nila. Pero naasay mga tao nabahin maginis duha ang naay mutuman, naay musupak, naay musunod, naay dili. Unya kung imong tan-awon, dinis Biblia, dawaton kuno ang pulong sa Dios nga arang makaluwas ng kalag. Unya nag-ingon ma sa 1:22 nga ug dili kay magpaminaw ra kamo niini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Tanawa ha? Magunsa sila, dili kay maminaw ra. Kay kung doon nalay taong maminaw, unya dili mutuman sama ra nga ginalimbungan niya ang iyang kaugalingon. Sa laktod pagkasulti sa mga taong nakadungog o nakabati sa pulong sa Dios, ang nagadani kanila ang Dios, ang naghatag og kahayag nila ang pulong sa Dios. Sa Salmo 119:105, ang pulong sa Dios mo'y lamparahan sa atong mga gianan. Busa kun ang pulong sa Dios atong mabatian, mahayagan gyud ta sa pulong sa Dios. So unsaon man nato pagkahayagan og di ta maminaw, di ta mudawat, di ta mubasas bala ang kasulatan. Pero ang mga magtotoo kadtong mga nangakabig ay nag-iilang gitun-an ang pulong sa Dios. Tan-awa ra gud sumala sa Buhat 17:11 matud pa dinhi nga ingon diini ang gisulti sa Buhat kapitulo 17 bersikulo 11. Nagingon, og kining mga Hudiyo mabuot pa kaysa mga Hudiyo dito sa Tesalonica kay kini sila midawat man sa pulong
uban sa bugos nga pagkamasinabuton. Unsaon gyud ang pulong sa Dios? Uban sa bugos pagsinabuton nga sa adlaw-adlaw na nagtuon sa kasulatan sa pagsusi kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon kanila. So ang basihanan sa pagtuo ay nahanglan gyud nga susihon ang kasulatan adlaw-adlaw. Well, bahin ining pagnani, no? Bisan pamanggani sa mga apostoles sa ilang pagpangwali, naay nangakabig, naay nangadani. Kung atong basahon ang buhat 2:37 o 38 nagsulti matud pa dinhi sa pagpangwali sa mga apostoles. Buhat 2:36 ngadto 38 nangingon, busa ang tibok banay sa Israel kinanglan masayod sa tinuod gayod nga sa Dios nga sa Dios si Jesus gihimong Ginoo ug Kristo, nga ang Hesus nga inyong gilansang sa cross. Ug sa ilang pagkadungog niini gisakitan sila sa kasing-kasing ug kang Pedro ug sa ubang mga apostoles. Sila nangutana nga nangingon, mga igsuon, unsa may among pagabuhaton. Remember nakadungog na ni sila sa pulong sa Ginoo, gisakitan sila. Nang uwa sila'y bad reaction, nangutana lang mga igsuon, unsa may among buhaton. Nakadungog siya sa pagpangwali. Sama ninyo ron, naminaw mo ni nga programa, nakadungog mo. Nakadungog mo. Ang mga taong nawalihan sa una, ngutana unsa ilang buhaton. Kamu karon diha nga nagsunod kanunay itong programa, wa mo abot sa inyong mga panghuna-huna ang usa ka pangutana kung mualagad ka ba sa Ginoo o dili. Unsay tubag ni Pedro, nag-ingon 38. Og si Pedro mitubag kanila, pag hinulsul kamo og pabautismo kamo ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala. No choice God nga ang tao pagkadungog sa pulong sa Dios, ang gisulti ni San Pedro matud pa niya maghinulsol o magpabautismo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa mga sala. Kung ikaw nagtuo ka nga ikaw nakasala o gusto kang imong sala mapasaylo, ang himuon ang pagpabautismo. Gusto ka ba galang mapasaylo? Himoa nga magdesisyon ka sa pagpabautismo. Nya basahon ta ang 40 ug 41 nangingon, ug sa daghan pang mga pulong sila naghimog pagpamatuod ug kanila miagda siya nga nagingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon gikan ing sukwahi nga kaliwatan. So meaning nga dili ka kapaabot nga ang tanang taong nakadungog nakabati sa pulong sa Dios nga ginawali nga mudawat naagi mo sukwahi. Pero ang gingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon gikan ing sukwahi nga kaliwatan kay naa magitaw mo sukwahi. Karon sa gisulti 41 ug unya gibautismuhan kadtong mga misagop sa iyang pulong. Timan nga sa panahon sa mga apostoles, kadtong midawat sa pulong sa Dios, kadtong mituo, gibautismuhan sila. Ungani ning ingon dinhi, og niadtong adlaw may 3,000 ka mga tawo nga nahidugang kanila. Labihan daghanang nangakabig sa pagpangwalis mga apostoles may tungod sa pulong sa Dios. Kining nangakabig dinhi sa atong programa sa nagkalain-laing lugar o dapit gamay ra ni ikumparar nila, pero moabot ang panahon nga panalanginan ni Ginoo magdala sa nigdaghang mga kalag diha sa tiilan sa Ginoo. So Brother Dindo, salamat gyud sa imong gitext diri. Si Brother Libby, maghatag si Brother Libby og dugang pagpasabot, pagpatinaw sa nakasabot na ninyo nga mga huna-huna may tungod aning bahina. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So ato tahigala ato ning basahon ang mga nahidugang ato ning lilion dinhi. Okay, niya si Erlinda Nir Istaura, brother, kung nadani ka man ni ining mensahe nga among gipaminaw, magpasalamat ka og dako kay nakasabot ka na nga aduna kay kaluwasan. Gikan kini kang Sister Erlinda Nir Istaura. Sa ako ani matag oblati. Tag-oblite. Okay, niapod si Jeannie Rama Promin, niapod Judy Ann Hista, niapod si Brother Andy Nubal. So, makalugar ka, Brother Andy. Adto na ito sa bagsakan, magserbisyo sa asawa ni Brother
Ronnie, Brother Chudulo, Itang. Okay, ni Apo Scout Ranger Sir Sagani Aratia, ni Asad Osabel Boratso, Sherwin Orsal. Okay, ni Apo Jolina Istorco, Rizal, Jennifer Golfan Peretos, Brother Bragat, ni Apo si Danilia, Rose Jane Carabio, okay, Lime, Shuding Amos, niya po si Ryan Elostrisimo. Salamat no sa inyong pagtanaw. Sumad higala sa pagpadayon sa paghatag tubag sa pangutana. Giyon sa to niya paghanay, Brother John. Ang iya magod pangutana, Brother Libby, nga muraba og nahimuot siya. Hihihi. Moingon mo, sir, nga wa mo mangdani. Ngano lagi nga naamay na nga bautismuhan sa inyo ha. Sa pagpaminaw sa inyo, dili di ay na pagpangdani. Okay, salamat no. Salamat sa pangutanang gipasubot, pasupot ini. Ang ato dinhi pagwali ra gyud ni sa mayong balita. Anya ang atong giwali gi-based on the Bible gyud na. Anya kung naa may mga tawo nga nadani, nagalagad, dili kami nagdani ana kay unsa ra gud mi. Ang Dios mo'y nagdani nila. Anya tungod kay ilang nasabtan og ayo ang mga pulong si Ginoo. Kay kinabayang mga tao nga nakapangalagad sa Ginoo sa dugay panahon lang pagpamati. Mga tao ni nga naay mga nindot nga mga unahuna. Ilang yung gigamit ba ang ilang salabutan sa pagtimbang-timbang. Kanang mga tao ni nga open-minded person. Mga tao nga abli o gunahuna ba? Ilang gitagaan o panahon ang pagpamalandong ang pagtimbang-timbang sa pulong sa Ginoo. Manay handom, manay gusto sa Ginoo nga kining atong salabutan ato ning gamiton sa pagtimbang-timbang unsay husto o unsay dili. Kay kani mga tao nga dani ang uban ani mga magtutuon man sa Bible, nagbasag Biblia ang uban ani. Ang uban ani gatan-aw sa Bible nga kada verse nga among ihatag dinhi ila pong tanawon diha sa ilang Biblia og tinuod ba ang among gisulti dinhi. Daghan ta ka hibalag og mga katawhan nga mga tao nga listener nya nahibalag nato pangutanon to kung say hinungdan nga ano nga mga lagad sa Ginoo tungod kay ilang nasabtan og ayo ang pulong sa Ginoo. Okay, ang ato nga gibasa dinhi mga naamas Bible. Iya kani ato makigila na sayo din sila sab nga ang Biblia mao ang pulong sa Ginoo. O kay pulong sa Ginoo ilang gitibang-timbang ayog tuhuan nila og unsa man gyud naa sa balaan nga kasulatan. So nga to dinhi maura gyud ang pagwali sa maayong balita. Kay sugo man sa Ginoo God. Sa Mateo 24:14 og kining maayong balita mahitungod sa ginharian igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan. Ingon nga pagpamatuod ngadto sa tanang kanasuran og unya moabot na ang katapusan. Sugo nas Ginoo higala nga ang maayong balita mahitungod sa ginharian sa langit iwali ngadto sa tibuok nga kalibutan. Ipamatuod sa tanang kanasuran. So ingon ana ang atong gibuhat dinhi. Ang mga tubag atong gibasis Biblia ug kamatuoran na. O niya mga pulong sa Ginoo atong gihisgutan dinhi kay sugo na sa Ginoo ipawali, ipamatuod ngadto sa mga tao niya ang mga tao pod nga naminaw ila pong gigamit ilang unahuna sa pagtimbang-timbang
kung tinuod bagyod ang pulong nga ilang nadungog. Parehagod sa mga tao dito sa Thessalonica, kung atong basahon ang buhat 17:11, nag-ingon San Pablo nga ang mga Hudiyo ang mga Hudiyo naghisgot ni atargong basahon higala nindot ni nga pagkasulti dinhi nga mga tao nga kanabang silang pagpaminaw ilang iskohin yun nilang maayo ba ilang yung gisusi og ayo kanya ilang tan-awon silang Biblia kung tinuod bang atong gisulti. Akong basahon og gayon din niyo. Og kining mga Hudiyo mabuot pa kaysa mga Hudiyo didto sa Thessalonica. Kay kini sila midawat man sa pulong uban sa bug-os nga pagkamasinabuton nga sa adlaw-adlaw na nagtuon sa kasulatan sa pagsusi kung tinuod ba gayud ang mga butang nga gisulti kanila. Mga Hudiyo ni dito sa Berea, natuan nila ni San Pablo, nila ni Pablo o ni Silas, kay nagwali man sila sa mayong balita, o naobserbaran yun nila ni Pablo ni Silas. May hinungdan na kaingon San Pablo nga, og kining mga Hudiyo mabuot pa kaysa mga Hudiyo dito sa Thessalonica. Na-compare niya ba ang mga Hudiyo dito sa Berea, o sa Thessalonica? Yung siya mabuot ang mga Hudiyo sa Berea. Kaya dito sa Thessalonica daw, atong mabasa din nga, ini nga, kay kini sila midawat man sa pulong. Ilang gidawat ang pulong sa Ginoo. Kanya, kaya nga sila nihi, ingon din nga, uban sa bugos nga pagkamasinabuton, ilang gidawat ang pulong sa Ginoo, kanya, ingon din nga, uban silang bugos pagkamasibuton, sibot kayo silang mamatis pulong sa Ginoo. Nga sa adlaw-adlaw, na nagtuon sila sa balaan na kasulatan. Ilang gitun-an ang Biblia kada adlaw. Unsa hinungdan nagtuon sila? Inusunahan. Aron sa pagsusi kung tinuod ba gayud ang mga butang gisulti kanila. So ang mga Hudiyo sa Berea nakadungog og mensahe mga wali gikan ng San Pablo. Pero sa ilang pagpaminaw, ila pong tukion, ila pong basahon na silang Biblia. Aron sa pagsuta, kung tinuod ba, ang nadungog nila. Muning mga kahigalaan nato nga nangadani sa kamatuoran, nadani sa pag-alagad sa Ginoo. Mga tao ni nga masinabuton, o niya ilang ginasusi o gipaminaw nila, adlaw-adlaw ang pulong sa Ginoo, aron sa pagsuta, kung tinuod ba gayud ang ilang nadungog. So, naminaw sila o niya, basahon po sa Bible. Sa pagsiguro nga, tinuod ba ka na ilang gisulti, no? Amo na siya ang punto rin o niya, kaya nasabta nila, tinuod man, awa sila magduha-duha higala sa pagdawat o pagsagop sa kamatuoran. Gani, bisan pa sa unang panahon, ang gihimo nila ni San Pablo o sa mga ubang apostoles, gani, bisan pa man sila sa Filipe, gawali silang sige sa maing balita. Winalihay silang sige. Sama panalitan, no? Sa buhat, Kapitulo 8, versikulo 12. Ang mabasa din nga naghisgot sa kinabuhi ni Felipe nga sa iyang pagwalis mayong balita atong basahon. Ay mga taong nangadani sa pulong sa Ginoo. O niya, unsay nahitabo nila. Nag-ingon niya atong mabasa sa 12. Apan sa diha nga na nagpanuo na sila kang Felipe sa pagmantala niya sa maayong balita.
sa ato pa si Felipe nagwali sa maayong balita. O niya ang mga tao nga naminaw ning tuo nga naman kay pulong mas Ginoo ang ilang na dungog maayong balita mahitungod sa kaluwasan. Tanaw na tong resulta. Apan sa diha nga nagpanuo na sila kang Felipe sa pagmantala niya sa maayong balita mahitungod sa ginharian sa Dios og sa ngalan ni Hesukristo na nagpabautismo sila nga mga lalaki og mga babae. So dinhi ato makita higala na kining mga tawo na ilang kaugalingon voluntaryo sila nga nagpabautismo. Tanan analyze sa diha nga nagpanuo na sila sa pagmantala ni Felipe sa maayong balita. So naminaw ginusa sila sa wali ni Felipe. Ilang gisutaw ayo gipaminawan nag-ayo. Pero sa nahitabo kay mga tao maning mga tao nga mga open-minded giwalihan na nagpanuo sila kay usa pa may dumilian na namas Biblia ang giwali nilang Felipe. Ato nabasa sa dihang na nagpanuo na sila sa pagmantala ni Felipe sa maayong balita. Ang nahitabo, sila na nagpabautismo ang mga lalaki o mga babae. So muna resulta, igo lang sila nagwali. Ang buhat sa pagdani sa mga tao, paingon sa kaluwasan, buhat ka na sa Espiritu Santo. Nga magatandog kanunay sa kasing-kasing sa tao higala. Magatandog silang kasing-kasing og magaagdas makatawhan sa pagsagop og pagdawat diha sa kamatuoran. So munay mahitabo nga dunay mga tao nga mga lagad. Kay bisan imong tan-awon diri ang 35 ngadto sa 38 naghisgot pod sa padayon nga pagsangyaw ni Felipe usa ka eunuko. Nagsugod po si Felipe pagmantala kaniyas mayong balita dis kasulatan. O niya, ning tuo po ang eunuko. Nang ingon, nangutan ng eunuko, usap may kuwang na ako, Felipe. Nakasabot naman ko. Nanay tubig ato nakita o. Ingon si Felipe, ingon siya nga, magpabautismo na ko. Ingon si Felipe, og nagtuo ka, ning tuo ka sa mayong balita, pwede na. Pero, kung siya i-respond sa eunuko, nagtuo ko sa tibukong kasing-kasing. Gibautismuhan ang usa kay eunuko kay ning sabot sa kamutaran. So, mas na mahitabo higala. Ang tao nga misabot, mituo, o niya mo decide alang sa kaluwasan, mo na hinungdan nga mga tao nga mabautismuhan. Okay, wa naman time higala. Ato ning tanaw ni si Yam Abiok. Amin ni Apos Natalia de la Rama. Good evening, Tay Libby. Naminaw diri kami sa akong anak. Salamat kayo sa pagpaminaw. Ni Apos Sherlinda ni Restaura. Brother, kung nadani ka man niining mensahe sa imong paminaw, mapasalamat ka. Nabasa na ito ni ganiha. So, wala naman tayo higala sa di pahingpit puso ni atong theme song. Okay, mag-ampo ta manghigala. Sa limbahon ka nga Diyos, sa walay katapusan, daghang salamat sa imong mapulong na padangat sa dulong og